Pakusgan pa ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ang mga programa alang sa iyang katawan sa Davao del Norte. Kini ang gisaysay sa gobernador atol sa among interview kaganihang buntag dito sa Tagum City. Patutukan sa gobernador ang mga programang mapakusgan ang kita sa katawan og ang serbisyo sa panglawas, serbisyo sosyal og uban pang programa nga makatabang og makapalambo sa matag pamilya sa probinsya. Matod pa sa gobernador, isip usa ka public servant siya ang moserbisyo sa katawan nga nagpili kaniya. Ang atong programa mao ni atong gi-strengthen karon nga mapadayon ang atong tanang programa nga kaayuhan alang sa katawan sa probinsya sa Davao del Norte og aduna pud tay mga bag-ong programa nga para makadugang sa paglambo sa matag pamilya sa Davao del Norte. So more on livelihoods and ang atong programa social services para sa atong mga kaigsuonan nga mao'y atong mga busing diri sa atong komunidad. Kay ako isip gobernador, public servant o pasabot nga ako ang magserbisyo para sa katawhan nga nagpili kanako. Usa sa mga programa nga gustong hatagan og pagtagad sa gobernador ang kaagapay kung diin mag-apod-apod ang probinsyal nga panggamhanan og mga manok, kanding, similya sa isda, similya sa saging, abaka, liso sa gulay ug ban pang mga suporta alang sa katawan aron mo kita ang matag pamilya og ginahinay nga mahawas sa kalisod. Og labaw sa tanan ang paghatag og zero billing sa iyang katawan ni adtong tuig 2023, 15,223 ka mga pamilyang kabus ang nakabenepisyo sa zero billing. Sa natad sa infrastruktura, mukabat sa kapin 1.4 billion ang nabubo sa probinsya. Ug kini gibutang sa laing-laing lungsod ug syudad sa Davao del Norte. Namin tinarusab sa Davao del Norte ang iyang insurgency free status. Sa natad sa ekonomiya, kapin 92,000 ka mga individual ang nakatrabaho sa tabang sa gobyerno. Tungod kay dunay 7,674 ka mga bagong patigayon ug negosyo ang misulod sa probinsya. Ang mga bagong investor may kapital og 2.56 billion sa Davao del Norte tungod sa ilang pagsalig sa liderato. Ang mga programa alang sa katawan mas pakusgan pa matod ni Gobernador Hubahib og nang hinaot siya nga duyugan sa katawan ang iyang mga programa tungod kay kini alang sa ilang kalambuan. Gerald Harisco, Newsline Philippines, stay safe.